1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Tama na gini pangbayan na ako sa kong motor. Judith naman dahil. Sir, bayad sa kong motor! Te. Inabang te. Tama te. Sir, sino sir? Sir. Inabang sir. Sir. Maluwi ka sir. Sir, abang sir. Huwag na kayo kasakit sir. Sir, iyang rabon niya kong sir. Sir, sir. Yeah, be generous. Sir, kana lang sir oh. Sana all may trabaho at maayos na kita. Wow! 10,000. Salamat kayo. Salamat auntie. Isa-asa ang ganak. Gikan na itong kwarta ka na kumala to. Imuha. Imuha man to. Nahulog ka ganina pagtuot ng isang bulsa. Ako dito? Hindi ka ka? Kumambit sa tutu!